Ay mga pew. Good morning. Ata paingon? Naawan. Unsa? Naawan. Kunsa ta dito? Ligo. Ligo raman di ay. At tubig naawan yung mga ligo daw. So, see you later. O, kita na ka. Travel vlog. Chart. Takot. Ngit-ngit lang. A few moments later. Hi guys, abot na may kuwan. Awan. See you again later. Hi guys, asa gani nga lugar gid nga ada sige tane? Nawan. So Nawan. So padulong na may karon dito sa simbahan ni Papa Bear. Ako kawan no. Nasi Kaway, nasi nesNes. Si Manong. Hindi ko nakita. Si Noe. Ken! Ay, din nawan Ken! Ken Ken! Bawag ang baboy niya Ken ha! Ang bayan eh, ang bayan! Ang bayan eh! Ang baboy Ken! Ang baboy daw Ken! Dili, just love. Ito na sultil. Ang baboy! Hindi ang buwan! Hindi ang manok! Baboy yung hugan! Baboy daw hugan Ken! Dili ang manok Ken! Bye! See you later! Ato sa may sa kanang simbahan. Ato may sa resort sa dagat kay mamay maginian. Twelve seconds later. Bishop kayo? Ito si Bishop. Ano namin? Di ba? Wala lang. Nga namin? Ba? Lamay kayo siya? Elitson? Ba? Eating ice cream. Kaon lang. Lami kailang ice cream na durian flavor na apoy
Tagay pag tinan niya pang... Dagto kaya siya. Mga anak. Ano din, may kaundap din sa dagat tayo. Yun, dagat mga preo. Sana kayo pagdapin sa dagat kay may dagat sa gilid. May dagat sa gilid. Mo gyud. Ako po nabanday ngunay dagat silid, napoy dagat yun. Ba? Pero kung naay dagat, sure ko nagitubig ya. I'm pretty sure nagitubig ya. Napoy bala. Mga ano ka na, no? Ay hapon. Ikan tayo may nangatulog dahil kay busog kayo sa paniyod to. Busog kayo sa paniyod to ba? Karoon pa may kamatan nakatulog mi. Mga to na may dagat, mga ligo. Yes! Dagat. A few moments later. "12 seconds later. Welcome to Shani Beach Resort. So, muna sa ang deep no, may mga kati susulod pero dito na ito. Bam! So, namin sa dagat, no? Apot namin sa dagat. Ligo namin! It's ligo time! Swimming. So, tinaw kayo, no? Muna lang beach resort rin ni Madam Grace o ni Sir Carlos. So, ano na, makita ninyo?